May usa ka bata nga nagadula og bula diha sulod sa balay. Siguro inyong mga kids siguro rag inana pod. Magdulag bula diha sulod sa balay. So kini bata tungod kay grabe lagi niya ka sipat. So diha gid sulod sa balay nagdula, no, pauntol sa bula, itsa-itsa, siyat-siyat. Tapos wala niya damha, naigo niya ang baso nga giampingan sa iyahang inahan. Usa ka kamahalon nga baso nga diin gitago-taguan gyud sa iyang inahan. Kay balo na ka diha sa atuang nga balay nato. Ambot ba kung kinaiya ba ninyo nga magtipig og baso o plato? Kay kana nga baso o plato itagana na sa mga bisita unya. Dili siya pang-adlaw-adlaw nimo nga gamit. Ipagawas lang siya kung panahon nga naay okasyon. So inana, gitipigan niya ang iyahang nga baso tingali nga para magamiton niya sa panahon unya nga naay okasyon sa ilaha. So kini accidentally naigo sa iyahang anak o grabe gyud na pagkapulpog niini, pagkabuak. So sa kahadlok sa iyang anak, iya kining gihipos o gitaguan niya kini. O wala gyud sa musumbong sa iyang inahan sa kahadlok nga masuko gyud ang iyang inahan sa iyaha tungod kay nabuak ba niya ang tinaguang baso, inampingan nga baso sa iyang inahan. So matag adlaw, every time nga makita niya ang inahan, kanang mubati gid siya og guilt diya sa iyang kaugalingon. Kay tungod kay naa say sala nga gitago-taguan nga mao lagi ang pagkabuak sa baso sa iyahang inahan. So sa kadlaw ni ana, wala gid nakaantos ang bata. So naghilak siya nga miduol siya sa iyang inahan. Ug mingon siya, "Ma, pasaylo ako kay ako ang nakabuak sa imuhang baso." So gikako siya sa iyang mama ug giingnan siya, nga, "Anak, dugay naman ko kabalo nga ikaw ang nakabuak sa baso. Wala lang tikagi sukmat. Tungod kay gihulat nako nga ikaw ang mo tug-an diri sa kuha nga nakasala ka." Inana ang atong Ginoo. Bisan og dili ta mutug-an sa atong sala, atubangan sa Ginoo. Nasayod ang Ginoo nga nakasala ta. Bisag unsaon pa natog tago ang atoang sala, bisan pag atong taguan ni sa atubangan sa mga tao, sa atong palibot, mga kauban nato na mga katawhan diha sa Ginoo, bisag taguan pa nato sa atong mga kauban diri sa church ang atong nga sala, no? Ang uban natong mga ginahimo nato, naay mga Kristohanon nga si pastor ray bantayan. Magbantay sa basig maagian siya, no? Pero usahay tuyoon gyud sa Ginoo, masakpan gyud. Pero si pastor kay di lagi gusto nga maulawan ang mao nga tao, so patay mali lang pud siya. No? So pero bisag unsaon pa natog tago ang atong sala atubangan sa tao, di gid nato na matago atubangan sa Ginoo. Kay diha sa mata sa Ginoo, tataw ang tanan. Makita niya tanan, mahibaluan niya ang tanan. Bisag unsa pa ang imong gihimo, dili na matago sa mata sa Ginoo. So unsay gipaabot sa Ginoo sa imuha? Bisan nahibalo ang Ginoo nga nakasala ka, gihulat sa Ginoo nga ikaw musugid sa imong mga sala, mangayog pasaylo ug maghinulsol niini. Although nasayod ang Ginoo sa imong binuhatan, pero gipaabot lang sa Ginoo igsuon na ikaw muduol kaniya, musulti og mangayog pasaylo sa sala nimo at ubangan sa Ginoo. Now, confession brings cleansing and restores fellowship with God. Ang pagsugid sa atong sala at ubangan sa Ginoo, mao kini ang paglimpyo, pagputli nganhi kanato ug labaw sa tanan, mag-restore kini sa atoang fellowship dira sa Ginoo. Mao nang kung mag-worship ta sa Ginoo, kung wala kay sala nga tinaguan, no, dili man ta perfect gyud, makasala man gyud ta. Pero ang gusto lang sa Ginoo sa tua, nga kita mangayog suri sa Ginoo. Kanang dilibot pasabot nga nakasala ka, comfortable na ka, kana bitong normal na lang sa imo na mohimo kog sala, makapakabalo naman ang Ginoo ani. Imbis na imuhang isulti sa Ginoo, imong gitaguan kay mao man gyapon, makasala man gyapon ko, sige na lang. Di na lang usahay gamiton pud ni Satanas sa tua na batok sa atoa aron nga dili gid ma-restore ang atoang fellowship diya sa Ginoo. So ang atong imuon bisan tuod og makasasala ta, imperfect ta, kinahanglan nato nga i-confess sa Ginoo ang tanan natong nahimo nga sala at tubangan sa Ginoo. Kay mao kini ang pamaagi nga ma-restore nato ang atoang fellowship dira sa Ginoo. Sa diha nga si David nakasala sa Ginoo, dunay mga panahon na masubo gyud siya.
kay nakasala siya sa Ginoo. Ug kabalo siya nga kanang every time makasala siya, silent ang Ginoo sa iyang kinabuhi. That's why ang kanta bitaw katong kanta nga Restore unto me the joy of my salvation. Gikan to sa Book of Psalms. Restore unto me the joy of my salvation. Ngano man, kay bisag luwas ka na pero wala kay kalipay. Tungod kay ngano man, kabalo ka nga guilty ka atubangan sa Ginoo. O gusto sa Ginoo nga i-confess nimo kini kay sa diha nga si David makasala siya sa Ginoo, wala niya tabuli ang iyang sala. Hinoon, mahinulsulon siya sa Ginoo. Ha? Mahinulsulon siya kay kung di siya mahinulsulon sa Ginoo, matawag ba dahil siya og aman after God's own heart. Kung dili siya mapinasay mahinulsulon sa iyang sala. Kung nagatabon siya sa iyang sala, no? Dili gyud siya matawag nga aman after God's own heart. Now, daghan kanato mubati gyud og guilt diya sa sala. No? Kung maingon ka unsay kategory sa sala, pastor, kanang unsa gyud kadako ang sala nga kinahanglan nimong hinulsulan sa Ginoo. Igsuon, tanan nga gihimo nimo as long as mo bati ka og guilt diya sa imong kaugalingon, sala na siya. Bisag, for example, nakay gikuha na 5 pesos. Maingon ka nga gamay ra man niya siya. Pero kung naa gani, musantog gani sa imong kasing-kasing ang guilt, sala na siya. Bisag 5 pesos pa na siya. Tungod kay dunay guilt. Basta naay guilt nimo dira sa imong kasing-kasing nimo nga bation, sala na siya nga imong nahimo. Bisag unsa pa siya kagamay as long as mo bati ka guilt diya sa imong kasing-kasing, sala na siya. Pero ang problema sa tuwa, galikay ta og confession. Dili ta ga-confess sa Ginoo kay sa atong pagtuo nga gamay ra man ni siya. Ha? Kanang masabtan ra sa Ginoo nga ako ning gikuha kay kabalo siya nga bisan nga kining 5 pesos may na lang makapalit ko og ginamos. No? Ginamos kay wa ko'y sudan. Pero bisag gamay ra gid siya as long as mubati ka og guilt. Sala na siya. So kinahanglan nimong i-confess sa Ginoo kay ngano man bisag gamay siya makahimo siya og dako o makahatag siya og dako nga damage dira sa imuhang fellowship sa Ginoo. Ang kalayo dili man gid magsugod ang kalayo sa dako na daan. Sa diha nga nasunog ang California, ang forest sa California, pila ka hectares ang nasunog. Dili man nga inana dayon kadako ang kalayo. Kung dili nagsugol lagi na sa gamay, butang nato. Basig sigarilyo to, giitsa lang ang sagbot sa California, daplin kalsada. Pag itsa ni silaob. Unya, tungod lang sa gamay kayo nga upos sigarilyo, naka-create og dako kayo nga sunog nga miabot og pila ka hectares ang nahimong naabot sa sunog og daghan ng mga balay na nga sunog og daghan ng mga tao ang nga injury, napagay nga matay tungod lang sa mao nga sunog. Nga ang hinungdan, gamay lang nga kalayo. Either upos, or naay nagsunog nga, gamay lang, lighter, or posporo, yung gigamit. Nigdako, gid siya, o nakahatag sa dako nga damage. So, kining ato ang mga binuhatan, nga sa pagtuo na to, gamay ra kaayo siya. Hinungdan nga, di na nato i-confess sa Ginoo. Pagbantay gid igsuon. Kay gamiton gid na siya sa Satanas, batok kanimo. Aron, dili na ma-restore ang fellowship nimo sa Ginoo. Mao nang kabantay ka, bisag ga-worship ka sa Ginoo, murag layo ang Ginoo sa imo. Ha? It is because kay there is something nga imong gitago diya sa imong kaugalingon na kinahanglan nimong isulti sa Ginoo. Confession restores our relationship with God. Although di man ta kuhaan sa tong kaluwasan sa Ginoo, pero ang sala makaapekto sa imuhang relasyon sa Ginoo. Ang magtiayon bitaw kung makasala ang either ang bana or asawa, maapektuhan man gyud ang relasyon. Maapektuhan man gyud. Bisa pag unsa ninyo ka-love ang usag-usa ninyo. Pero kung naamoy naay nahimo ang isa sa inyo ug wala ni na resolba nga problema, muhatag gini og dako nga damage sa inyong relationship. Manang kung dili siya ma-reconcile, unya walay forgiveness nga inyong gihimo, duha gid padulngan ana. Either magpadayon mo sa inyong kaminyoon nga nagkasakitay sa usag-usa, nga diin ang inyo na lang panag-uban kay tungod na lang sa inyong mga anak, or either mo pauli imong asawa dito sa iyang ginikanan, o kaha magbulag mo puyo og tungaon ang mga anak kung asa ang kung kinsay kuyugan sa inyohang duha. Ngano man? Tungod sa problema, tungod sa sala nga wala na reconcile, tungod sa sala nga wala ninyo na ayos. The same po na sa Ginoo. Every time we commit sin,
Nya ginatago nato, it will affect sa ato ang relationship sa Ginoo. Manang murag silent ang Ginoo sa ato. Manang medyo murag dita dunggon sa Ginoo. Every time nga mag-pray ta sa Ginoo, daw silent ang Ginoo, daw wala man kadungog ang Ginoo. So mao na nga kinahanglan nato ang confession sa sala para unsa? Para ma-restore ang ato ang relationship sa Ginoo. Anyway, ang ato mensahe di ay itawag kini og confession and forgiveness. Now first, what is biblical confession? Atong tan-awon ang biblical na confession. Admit sins honestly. Unsa daw? Ang kuna, ang sala. Atubangan sa Ginoo. Kung maghinulsol ka sa imong sala, Lord, nakasala ko. Ayaw i-generalize nga, Lord, nakasala ko. Pwede man nimo na i-confess nimo name by name. Lord, mao ni akong sala nga nahimo, Lord, nakawat ko og manok. Laban bitag mo sa Katoliko pa siguro mo. Name by name man gyud ang inyong isulti dito sa kay Father, dito sa box. Di ba? Pag mingon si Father nga, oh, nak, unsa imong nahimo? Mingon man ka, Father, kasala ko. Unsa imong sala, nak, nga nahimo? Di ba, anak, may tawag sa imo, ha? Mingon ka nga, kanang nangawat ko og manok. Oh, di ba? Anong isulti man nimo sa maong tao sa usa ka box, sa usa ka kwarto, na specific man kaayo. Ano man, mingon ra dayon ta ka nga, basta kay nakasala ko, Father. Ay, napangutana kung sa akong nahimong sala, basta kay nakasala ko. Specify nimo, pero sa Ginoo dili ka makapa-specify sa imong sala. I-specify nimo sa Ginoo and isulti nimo ni kay kining pag-specify sa imong sala nga nahimo at ubangan sa Ginoo. Usa ni siya kapag angkon, usa ni kapag pakita nga ikaw aminado. Usa ni kapag pakita sa imong pagka-honest at ubangan sa Ginoo. Nga nakasala ka, ug mao ni imong sala nga nahimo. And then accept responsibility. Kung mag-ingon tag accept responsibility, kung latuson ka sa Ginoo, dawata ayaw kasuko ug ayaw kasubo sa Ginoo. Kay ang tinuod na Kristohanon, ang tinuod nga anak sa Ginoo, every time makasala siya, latuson gyud siya sa Ginoo, disiplinahon. Ha? Dili ka kuhaan sa imong kaluwasan sumala sa pagtulon-an sa ubang grupo nga kung makasala ka, kuhaan ika kaluwasan unya nyag mamatay ka, impyerno ka. Pero sa ako ang pagkasabot sa pulo sa Ginoo, pag makasala ang usa ka Kristohanon, dili na siya kuhaan sa kaluwasan, hinuon latuson na siya. Ha? Agi og disiplina. Nanuman? Kay kung kuhaan kag kaluwasan sa ato pa, dili day ka anak sa Ginoo. Kung naay anak, kaya anak ni Dawan, kining kambal. Every time makasala ang kambal, isalikway ba ni Dawan ug mingon sa dili na mo na ako anak. Bisa pag unsa ka buluyago, naa ang kamatuoran nga anak niya na. The same pud na sa Ginoo. Kung makasala ang kambal, unsa himuon ni Dawan? Ihabang palayason ug mingon sa nga, dili na mo na ako ilhon nga akong anak. Unsa lang yang buhaton? Siyempre kasabaan, latuson, kusion. Anak. Oh. Kita pod, pag makasala ta kay mga anak man ta sa Ginoo, latuson ta. Kanang kastiguhon ta sa Ginoo. Mo nang every time we commit sin at ubangan sa Ginoo, dawata ang maong responsibilidad. Kung saon ka sa Ginoo, dawata kay nakasala man ka. Ha? Kung kastiguhon ka sa Ginoo, unsang klase sa kastigo nga imong sa Ginoo kanimo dawata. And then commit to turn away from sin. Human ka, mo sulti sa imong sala at ubangan sa Ginoo ug mo dawat sa silot nga himuon sa Ginoo sa imuha, kinahanglan mo saad ka. Ipasalig nimo sa Ginoo nga biyaan nimo ang sala, dili kay naghinulsol ka sa imong sala pero wala may pagbag-o. Mao na nga kung nakasala ka sa Ginoo, paning kamuti nga makabiya ka. Dili kay murag normal na lang sa imo. Paning kamuti kay naman, although dili ta perfect o makasala man kita tubangan sa Ginoo, pero lahi gid tong naning kamot ka kaysa kana bitong ni sabay lang ka sa lihok sa kalibutan na usay ang ginagamit natong rason na tao lang man ko makasala gid ko. Dili mo guna siya rason. Kana ang inana ng mga rason ginagamit niya sa mga tao nga gina-justify nila ang ilahang mga binuhatan nga di makapahimaya sa Ginoo. Si Paul, ningon si Paul, gusto ko mohimok maayo. Pero sala ang akong mahimo. Pero naningkamot ko. Oh, siyempre. Doon ay pagpaningkamot. Lahi itong
Sabay lang ka sa agos, kung asa ka dalhon sa imong pagbati, sa imong emosyon, sa imong kasing-kasing, sa imong unod nung pagbati, amul diretso, mulakaw rapod ka, sundon rapod nimo. Dapat adunay pagkataha ang imong kasing-kasing, na mataha ka, mubuhat ani, mahadlo ka, mubuhat ani, kay kabalo ka, nalatuson ka sa Ginoo. Ang bata bitaw, pag mubati sa kahadlok sa iyang papa o sa iyang mama, managana man gid na siya. Ha? Managana na siya, muhimo og mali, kay kabalo siya, isog yang mama ug yang papa. Mabunalan gyud siya, makusian gyud siya, makasabaan gyud siya. Mo nang gabantay sa siyang lihok. Mo na kun mangayo kag pasaylo sa Ginoo, paning kamuti nga dili na mahimong normal ang paghimo sa sala nga imuhang gipangayo ag pasaylo sa Ginoo. Kung may tag normal, kana bitang marag okay ra sa imo buhaton, nga sabay lang ka sa gusto sa imong unod. Adunay usa ka illustration. Usa ka bintana nga glass na puno og abog. Pag ang glass nga puno kayog abog, instead na mo diretso ang hayag sa adlaw, di na sa kalusot dito sa sulod sa balay. Kay nakoveran man siya sa maong baga na kining abog. Na supposed to be, ang purpose nga nung bintana na siya, glass na siya, kay para hayag yapon. Wala sa siminto, kay para hayag yapon. Pero kung napuno siya og dust or abog, wala siya'y pulos. Walay pulos ang mao nga glass. Kay wala nahatag ang iyahang purpose nga diin makasulod ang kahayag sa sulod sa mao nga balay. Inaana pod ang ato ang kinabuhi nga nagatipik sa sala. Ha? Napuno ta sa abog nga diin dili na ta makasidlak. Ingon ang Ginoo, let your light shine. Pero unsaon pag-shine nimo, unsaon pagdanag sa imong kahayag na nakuveran man isa sa abog, which is ang ato ang mga hidden sins nato. So para mawala ning abog sa bintana, kinahanglang limpyuhan, silhigan, hugasan, sabunan, para mahamis, malimpyo kaayo ang atong kinabuhi inana pod. Para matanggal ang sala nga mao'y hinungdan nganong dili ta musidlak, kinahanglan nato i-confess sa Ginoo. And the same time, tinguhaon na matalikdan ang mao nga sala. Ikaduha, God's promise of forgiveness. Nganong kinahanglan nimo i-confess ang imong sala? Tungod kay ang pag-confess sa imong sala according pa sa 1 John 1:9, confess and be clean, be cleansed. Ngano man? Ang Ginoo siya matinumanon ug matarong nga mupasaylo sa atong mga sala. Pasayloon man ka sa Ginoo, nganong mahadlok man ka mag-confess sa Ginoo. Nganong mahadlok man ka musulti sa Ginoo, Lord, nakasala ko. Mao ni ako sala nga nahimo, pasaylo ako. Nganong mahadlok man ka? Nga ang Ginoo nagsaad man, nga iya kang pasayloon, the moment na ikaw mangayog pasaylo sa iya. Para mahugasan ka, malimpyuhan ka, kinahanglan nimong i-confess sa Ginoo ang imong sala. In Psalms 103 verse 12, He removes our sins as far as the east from the west. Oh. Sa Bisaya, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan mausap. Can you imagine? Papason niya ang imong mga sala. Nganong dili man ka maghinulsol, nganong di man nimo pangayo ag pasaylo sa Ginoo. Ha? Si Kristo mismo naghagit ka nato. Nga ato ang hinulsulan, i-confess nato, isulti nato ang nakasala ta. Atubangan sa Ginoo because He is faithful and just to forgive our sins. Ha? Matinumanon ug matarong ang Ginoo nga magpasaylo sa ato ang mga sala. Imagine nimo, nakautang ka. Ang imong utang kay nabayaran gyud nimo og nakalingkawas ka sa utang. Maragi na ana. Ang utang nato maong nakasala ta sa Ginoo. Ug tungod kay confess nimo ang mao nga sala nimo, nakabayad, nakalingkawas ka sa imong utang sa Ginoo. Kakapoy ra magdaladala og guilt. Kanang kining mga milabay na mga adlaw ug bulan, may mga news nga may nangamatay, may gipatay na bata, babae, laki, nga gipatay. And then, katong kriminal, katong suspect, paryente ra di ay. Igagaw, angkol, nga mipatay sa mao nga pagumangkon o sa mao nga igagaw. Pero, wala siya motug-an. Ang iyang gihimo, during pagpangita, kay nawala, muapil siya og pangita dito. Pero miabot ang adlaw, nga miamin siya, na siya ang naghimo sa krimen. Ano man? Anong angkon man sa paglabay sa pila ka adlaw? May usa ka barkada, ay may upat ka barkada,
nagdula og basketball. Pag humagdulag basketball, nangaligo sila sa pa. Nalunod ang isang kabarkada, giitsahan og bula. Unya, wa man makagunit sa bula, nalumos og namatay. Niuli ang tulo sa balay. Unya namising tong isang kabarkada. Nagpinangitaay ang mga paryente ug pamilya. Atik-atik, wa gid sila musaba. Pero miabot ang adlaw, miamin sila nga ang mao nga bata, nga barkada nila, namatay kay nalumos. Wa nila masave. Nahadlok silang musulti. Kay basig mapasangin lang sila nga sila mo'y nagpatay. Oh, ano man? Ano miamin man ning mga tawhana? Nga bisag wala may nagtudlo sa ilaha. Wala may nakakita sa ilahang krimen nagihimo. Labi na itong mga nagpatay. Wala nakakita. Pero nganong pag-alabay sa pila ka adlaw, musulti man sila. Because dili nila kaya ang guilt nga ilang gibati. Dili nila kaya ang guilt nga muhasol sa ilaha adlaw-adlaw or oras-oras, minuto nga muhasol sa ilaha ang guilt. Mo nang mutuk-an sila nga ako ang naghihimo sa krimen. Di na ako kaya nga ako ang gibati. Dapat inana ta sa Ginoo. Nga kung tinuod nga naa si Kristo sa imong kinabuhi, dili nimo makaya nga magdaladala sa guilt diha sa imong kasing-kasing nimo, isulti na sa Ginoo para mugaan ang imong gibati. Og remember, ang atuang confession sa Ginoo, pag-confess sa Ginoo sa atong sala, mag-restore siya sa atong fellowship sa Ginoo ug mag-restore siya sa atong relationship sa Ginoo. Pero pag magtago ka sa imong guilt o sa imong sala tubangan sa Ginoo, it will destroy your fellowship with God and it will destroy your relationship with God. Katapusan, sa practicing daily confession. Anong daily confession? Because every day, kabaluta, makasala ta tubangan sa Ginoo. Ha? Every day, makasala ta tubangan sa Ginoo. That is why we need to practice confession daily sa ato ang kinabuhi. Setting aside time. Ha? Set aside time to pray and confess. Pag-ampo o paghinulso sa sala. And then accountability with a trusted believer. You can share to your fellow believers, trusted fellow believers. And then reflect a journal growth o spiritual growth diya sa imong kinabuhi. So kung makasala ta, since kay adlaw-adlaw kita makasala sa Ginoo, adlaw-adlaw buta maghinulsol sa Ginoo. Ayaw ko na hunaa nga kapuyon ang Ginoo mo pasaylo sa kuha. Di na inana ang Ginoo. Kung ang tao kapuyon nga adlaw-adlaw pangayuan sa pasaylo, ang Ginoo dili inana. Bisan pag minuto ka maghinulsol sa imong sala, ming ka Lord nakasala ko pasaylo ako. Walay mawala sa imuha. Usa na sa kakamatuoran na ikaw human, ikaw makasala gyud ug usa na kamatuoran na ikaw mahinulsulon sa imong mga sala at ubangan sa Ginoo. Ayaw na tagui, ayaw na tipigi kay bugat kaayo magdaladala og guilt. Isulti sa Ginoo, unya paning kamuti sama sa gihimo ni Paul, naninkamot siya nga mas mahimuot ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Karong kagabihon, after you ask for forgiveness, then accept God's forgiveness and live renewed in Christ. Ha? Pag ginabuhi nga bag-o diha sa kang Kristo.